what's up ka-adventure na way back my channel na adventurer. Wag ka-adventure atong arion ang naninda ng panginabuhian sa Bulanon. Kining Maribok po ka, ma'am? Taga Maribok ko, pero dili ko taga Bohol, taga Mindanao. Taga Mindanao. Sige, ma'am. Ano, nari na mo gabi man kana malit og buwak, ma'am. Malit og buwak, amo baligya. Sige, ma'am, sige oh. Pila inahali nimo ron, ma'am, sa imong buwak? Kamay ra ko. Oh, kanang dagan-dagan. Ma'am, bye-bye. Oh, bye-bye. Bye-bye. Oh, taga Maribok to sila ka-adventure. Anari diri sa barangay Gabi kay malit og buwak kita makita karon ka-adventure. Mga klase-klase nga buwak ilang namalit. Ila po doon sa Maribok ka-adventure kilang buwak nagpalit. Ma'am, dugay na ka nang maligya og buwak, ma'am? Pila nakakatuig ka? Dugaya na mga kanang anak ko mga 40 kapi na masugod ko kuan pa pay bata. Wa pa kay bata, nagsugod na kay maligya. Sugod nagpamaligya. Buwak. Mo na yung bahay diri, ma'am? Oo. Mo lain na human og mga kakuan na pulis na og iniupi buwakan rin daw. Ka-adventure grabe kang kang ni ma'am kanang ang nakapa-eskwela siya tungod ani mga buwak ka-adventure. Sa wa pa sila bata ka-adventure na maligya na jud si ma'am og buwak unya nakapasugod sa eskwela elementary siyang anak, high school hangtod na himong pulis. Nahimo kato sa inyo pe. Usa na siya kanon. Kuanan uniform pa rin sa pulis pa pero nan uniform sila okay po pero graduate gyapon siya ka college. Okay. Tungod sa panginabuhian ni ma'am nga buwak ka-adventure nakapa-eskwela siya sa mga anak niya kanang pila bata ron, ma'am? Tulo. Okay ka-adventure kanang puro namin nyo. Puro namin nyo. Unya, napay anak nimo nga kanang wala ka mag-eskwela. Puro ka man sila. Way nakasunod nimo buwak. Police. Police po na nawara siya buwak gyapon. Okay ka-adventure. Atong makita diri sa Purok Size, Barangay Gabi ang naninda o kanang panginabuhian sa mga Bulanon gyapon ka-adventure. Kini panginabuhi ni ma'am sa iyang mga buwak diri sa Barangay Gabi Purok Size ka-adventure. Si Ma'am Gingging Dagoplo. Di ba yung banam kagawa diri? Kato nga anak ng dog na apo ning kagawa diro anak po. Yung bata. Yung bata. Kinangan? Ato Willie Dagoplo. Dagoplo, Willie, okay. Ka-adventure. Nya akong suruhin yung mga buwak mo ha. Okay, ka-adventure, okay. Mga buwak ka-adventure nga mga baligya ni ma'am. Usay nga ning buwak ka kini? Dunya Aurora. Dunya Aurora. Kini ma'am. Maura sila. Na Iros. Unya kini ma'am na murag buwak nga kining na buwak nga violet. Nindot kayo buwak ka-adventure to makita nindot kayo. Nani sa Purok Size, Barangay Gabi ka-adventure located di karon. O kato mga nangitag mga nindot nga buwak ari lang si Ma'am Gingging Dagoplo diri sa Purok Size. Sa ma'am? Ground orchids ni siya. Kining na kani ma'am, kining mga kuan kanang ay kalimot mo kuning uba. Okay, to laktaw ma'am kanang kani ma'am kining nga lipo glassing nga kulo. Mora gyapon sila. Kining nakapila diri ma'am mga kanang orchid sa ground. Ground kanang nasa ubos ra nga orchids. Amo na kita og ka-adventure kanang ground orchids kini siya. Di ba ma'am dagang klase sa ground orchids? Dagang color. Kini nga sa likod ma'am kini asa man ni? Kumukupan ra man na. Mga design lang ma'am. Kini kasi asa man siya mura man nagpamuil. Maura pud na pamuil. Design lang ka-adventure sa bahay ka-adventure. Na po mangyanlan po okay. Kani aritas na kani usa ni siya ma'am kaning mo ni siya cardinal di. Usa cardinal dani. Usa man ni? Mga ngano ko kasagudan. Kini po ma'am kini usa nga ni. Anak kanang naay. Pila po presyo ani nga ni? Pila ni? Ako ka-adventure brato ra kay ka-adventure. Kini ma'am kini usa murag cardinal usa man pila po ni siya? Green Paris pila man ni? Brato ra ka-adventure diri sa Purok Size sa Barangay Gabi. Ang tagyan ni si Ma'am Gingging Dagoplo. Unya usa man ni mga lemon lime ni? Brato ra po ni lemon lime. Tag 100 ka-adventure ang lemon lime brato ra ka-adventure diri sa Purok Size sa Gabi. Nagdaghan pa mga klase diri mga adventure, mga buwak kami nindot kayo nga buwak diri amo ni siya panginabuhian sa atong mga Bulanon diri sa Barangay Gabi
purok size ka-adventure. Gabi ko eh. Daghan na mis gabi dali. Daghan sila diri sa gabi maninda pero natakaron diri ang atong gitarget si Ma'am Gingging Dagoplo kay naman takaron diri ka-adventure. O kato mga nangita o mga lamian nga buwak doula lang diri sa purok size si Ma'am Gingging Dagoplo. Ka-adventure yang mga maanindot nga mga buwak ka-adventure kung makita karon ka-adventure. O sa nga naning buwak ka ma'am kini. Kini ma'am. Ni magud na. Kana yung gunitan mas mana. Ala pareha sa mga aglonema. Mga gabi-gabi. Oo. Kini kay mahal ni ma'am kay mao ni siya kanang gitawag og kanang kuan monstera. Mo ni original nga monstera. Ingon sila ma'am kanang naibuo mo na ko ni original monstera. Daghan ka dong monstera. Daghang klase. Inaana na kay monstera nga inani ka dagkuha. Pila po ni siya nga ni ma'am? Ay 100. 100. Barto-barto ra ka ma'am. Ang yang monstera 100 ka adventure. Okay na yang pakatay pod nga mga buwak ang mukatay ka adventure gibutangan lang siya og kanang gibutangan siya kuan ma'am kanang kuan sa lobby. Bunot para katayan ka adventure. Kayo sa nga na ma'am, view man siya ma'am. Paxtil. Paxtil ka adventure. Pila po ni? Mo ni mahal. Mahal ni pila ni mga 300. 300 ka adventure paxtil kanhi ka angana ni ka adventure. Okay, daghan pag mga buwak diri si ma'am nga tumakita karon ka adventure, mga maanindot nga buwak. Diri sa Barangay Gabi, diri purok size sa kang Ma'am Gingging. Unsa man imong kuan, imong tambis kanang markot ni? Dagko lig bunga gagmay. Pila po na siya? 150. Oy, ka adventure kani nga ni mga unsa man ni ma'am? Makao ni? Design ra. Buwak ra. Pila po na siya? Pauban tong isang napalit 300. 300. Paukos. Paikos. Murag na siya bunga gan video nga gagmay na. Puwa ka adyo na. Puwa. Mo makapag-beauty nila na. Paikos. Tumakita ka video, biyo kayo ka video na ibunga siya. Kay adventure. Kani nga ni mga buwak kasi nga na ni ma'am? Santan. Mo ni Santan ka adventure. Tumakita karon. Napoy biyo kayo nga buwak ka adventure tumakita. Mali bumbil ma'am. Dagang klase nga buwak sa bumbil ma'am. Tagpila po yung bumbil? Ang mga naikulod ba sinumpay na sa 500 na 250 o way sumpay. Way sumpay 250 ang naisumpay katong mga laylay color 500. Na po yung mga limonsito under si ma'am. Tagpila po yung limonsito? Tulo 100 brato ra kay tulo 100 ang limonsito under ni ma'am. Nanibungan ma'am masugo na yung limonsito nanibungan dagko kayo na. Masugo na og kanang kuan kanang mga kinilaw. Nanibunga ang yung limonsito ka adventure. Na yung mga bumbil nindot kayo yung mga bumbil ka adventure diri ka adventure. Diri sa purok size. Diri sa Barangay Gabi ka adventure. Kini mo sige kita gani? Mamuwak ni siya ma'am? Dahon ra. Mapuwa kadugayan. Mudako po na siya ma'am? Mudako. Muna red palm. Ato ni sa butang sa katong mga design sa gawas. Ka-adventure to makita ang mga buwak ni Ma'am Gingging Dagoplo, panginabuhian sa mga bulaanon diri sa Bohol. To makita mga nindot nga. Kanang nga mga buwak ka kini nindot man kayo. Sweet honey. Uy, lamis nga palang daan. Nindot kayo. Sweet honey. Pero nindot po nagbuwak para sa honey jud ni. Nindot kayo sa balay. Mo ni tagpila po niya buwak ni sweet honey. Kanang way kaang 50 ang lay kaang 100. Okay ka adventure. Tumakita karon. Kino sa mura man buyabas sa may purman ni, usa man siya? Dwarf na. Dwarf ka buyabas. Gagmay ra ka nag kuan. Di ka na gagmay dahon diri na mudako. Pero mamo ngani. Bunga. Oy, wala po ka ba ko lang ning gitanong minarkot na halin. Markot nga dwarf nga buyabas. Minarkot ni. Dagko ag bunga. Dagko oy. Wa pa lang mo bunga. Nanibunga na. Mauna siya. Mauna siya mo bunga na. Okay, Calvin, makita tag biyabas nga dwarf nga gagmay yung dahon niya dagkog bunga ma'am. Kasi yung bunga murag kanang murag. Limbahon. Dudag ko po daning kuana mo. Dili ito para sa Amerikano nga dagko. Di wala gyud. Pero tamis siya kayo na. Pila po to? Pila po na ma'am? Biyabas nga 1,000 po na. 1,000 Calvin kay kanang adto po na sa sodang biyabas sa ibutang.
Okay, makita na to ang mga buwakan diri ni Ma'am Gingging Dagoplo ka adventure, iyang panginabuhian diri sa Bohol. Panginabuhi sa Bulaano. Mo ni panginabuhian sa mga Bulaano ka adventure ang negosyo ni Ma'am Gingging Dagoplo ka adventure, to makita. Napoy pang sala ka adventure, to makita. Oh, pila po ni siya, ma'am? Nindot pa ni siya kayo, ma'am? 150 para sa suod sa sala. Siguro na po gasa na to ito. O adventure atong ikuan kare ato i-close adventure, nindot kayo ang mga buwak ni ma'am. To makita karon adventure ang mga buwak. Tag 150 ra ni adventure ang baligan ni Ma'am Gingging. Diri sa Barangay Gabi, lungsod sa Ubay. Na located siya sa Purok Size ka adventure, to makita. Okay ni ma'am, nindot po. Kusay nga na ni ma'am, kini ma'am, nindot po siya. Kamuning. O sa ba, mo nga na siya? Buwak na siya. Mabuwak na siya gagmay. O mo na gitawag ka-adventure o kamuning. Tagpila ni 150? Tag 200. Okay, tag 200 ka-adventure. Baligan ni Ma'am Gingging Dagoplo diri sa Purok Size sa Barangay Gabi. Okay, no, nga na pula ni mo, nindot nga buwak ma'am, kini. Antorium. O mo na siya Antorium ka-adventure. At makita karon ka-adventure ang mga maanindot nga mga buwak diri sa buwakan ni Ma'am Gingging Dagoplo. Mao na ni niya ang panginabuhian ka-adventure ang pagpaninda og buwak ni Ma'am. O sa mo na siya ang kanang tricolor og di ma'am? Red Emerald. Mahal-mahal ni siya ma'am? 1.5 ka-adventure green emerald. Red Emerald ka-adventure. At makita ka-adventure ang Red Emerald at makita karon. Ang kini sa ngalan ni ma'am? Kini. Ano man po na, iwa naman po kasuguning uban oy. Mga ano mo na mga Buwak-buwak lang. Oo, mga Kini may kuani ka na bumastik. kuana. Sumani? Red Diamond. Red Diamond ka-adventure kini. Mahal-mahal po ni ma'am. Pila po ni? 1,001. O 1,001 ka-adventure kining kani ma'am? Red Diamond. Kani po Red Emerald. Gabi mahangaan sa buwak ka-adventure. Red Emerald. Red Diamond. Gabi ka-adventure. Bombastic niya klase. Ay, mga bombastic. Mo ni nga nas kalsada. Pero og magamit siya. Tanan siya tanaw na ka-adventure ang manlain man tong naas mga lain pong klase kini. alay po ni klase mga bagaon lang siya dahoning. Oo. Mga mahalon yun siya nga bombastic. O ka-adventure to makita ang bombastic karon diri ni Ma'am Gingging Dagoplo diri sa Barangay Gabi, Purok Size. Pagpila po bukan ni pinis kadakon ma'am? 50 kini kadakon na ni. Nindot kayo ka-adventure, baga siya dahon ning bombastic kining diri gibaligya ni ma'am. Okay, makita pa na tong uban ka-adventure nga. Okay mo na siya Black Majesty. Mo na siya Black Majesty, mahal-mahal gyud siya. 1K ni siya kaning Black Majesty. Okay ni, mas dami po ni siya. O mo na siya gitawag og ma'am, kini ma'am? Milyonani ka-adventure. Mahal po ni. Mga 1K brator ka-adventure kaysa lain na ni mga 2,000 ni siya. Kanilang kaning Black Majestic, mahal man siya sa lain. Tag 3,000 ang kadagko. Kadiris ka Ma'am Gingging Dagoplo, tag 1K ra ka-adventure ang iyang kanang Black Majesty. Unya, kani mo siya kanang kuno kaning bombastic kanang Golden Paris. Rain Paris. Katong katong Wave of Love, lain po to. Mga ramanis nila klase raman. Dira makita mo siya green Wave of Love. Ang nakakuan sa kanang Wave of Love kay Tag-Asya. Tag-Asya dahon pinataas. Unya ang kining imong giingon nga kini mo singa ni ma'am? Wave of Love, kani. Wave of Love gyud ni. Pero lain siya klase. O mo na ito makita karon ka picture kining silom. Tagpila po nimo silom ma'am? 500 ang silom. O mahal-mahal yun yung silom ka adventure. 500 ang silom diri ni ma'am. Ito makita ka adventure. Unya kini may nami nga buwak nindot mga buwak ma'am. Sa man po siya? Kini. Panga design lang.
Tumakita ka adventure nga pinakaninot nga buwak. Adventure wala kayla si ma'am ano sa ni buwaka. Sa kaning buwaka kani nga design na mo kuno sa mga balay ka adventure. Passion ra man siya. Mas ninot ang balay tanawon ka adventure unay mga buwak kadto at makita. Mo na to panginabuhian diri sa Bulanon ka adventure diri sa Bohol. Panginabuhi sa Bulanon kining pagpumaligya og buwak. Baligya og buwak ni Ma'am Gingging Daguplo diri sa Barangay Gabi Purok Size ka adventure. O shout out ko sa mga opisyal sa Barangay Gabi. Hilabi na ni Kapitan. Ayan Kapitan, si Kapitan Iti Kagulangan Kap. Shout out Kap, mayong buntag Kap nakos imong barangay diri sa Purok Size ni Ma'am Gingging Daguplo. Unya buwakan diri ni Ma'am Gingging Daguplo ato makita karon. Unya nay, usay nga ni kanang murag nay puwa ma'am kanang murag nindot nga buwak, aka murag may dahon nga murag na puwa. Design ra gyapon. Okay, ka-adventure atong saroyon diri ang mga maanindot nga buwakan nga gipang baligya ni Ma'am Gingging Daguplo diri sa Barangay Gabi. Unya naay kun kaning puti nga buwak mo singalan ni nindot man ni. Kani buwak kini puti. Kini. Rosal mo ni siya Rosal ka-adventure kining buwak nga puti. Oh, lami kayo ni ka-adventure kay ninot ang design nga yang pagkaputi. Pila po ni siya mo sa kay ngani? 200 brato ra ka-adventure 200 ra ning Rosal. Nya daghan mga gabi-gabi diri ka-adventure gibaligya po ning ma'am. Mga buwakan diri ni Ma'am Gingging Daguplo ato makita ka-adventure ang mga maanindot nga mga buwakan. O ka-adventure. Kini nga gagmay nga puti nga buwak mo sa siya? Gabi-gabi. Kini. Sa mga kuan gihapon na mo. Design gapon nga kay na si Ma'am Gingging design. Unya makita na to kini sa kani mga buwak sa malingan. Paragayo ka-adventure mga paragayo. Kini unsa mo niya kini? Kuan na sila Mayana. Manindot ka-adventure ang pang design sa bay. Kini kaning tunokon mo singalan ning tunokon kini. Euphorbia. Daghang klase ka-adventure sa buwak ka-adventure. Angan po na ni Euphorbia. Pagpila po kuan na ni kanang dinot mo siya buwak ka-adventure na makita. Dili siya kita og milyon na, lain po to milyon na. Dili. Ka-adventure makita na to ang mga nindot nga buwakan diri ni Ma'am Gingging Daguplo diri sa Barangay Gabi. Katong mga mahiligo ng buwak niya ari si Ma'am Gingging diri Purok Size sa Barangay Gabi, lungsod sa Ubay. Nay mga maanindot nga buwak diri ni Ma'am Gingging unya brato. Unya kana yung gulitan ma'am. Usa po ng buwak ka? Design din buya po na. Okay ka-adventure atong suroyon diri ka-adventure ang mga buwakan ni Ma'am Gingging Daguplo nga pinakagwapa. Kining yelo sing ana ning buwak nga ilong kini. Yellow bill. Mo ni gitawa og yellow bill ka-adventure nga nindot ta mura po siya kanang kanbagtinganan og porma. Tumakita ka-adventure nga nindot kayo nga mga buwak diri ni Ma'am. Okay mo na siya imong kingon ma'am kini mabuwak ka ma'am. Bumbil. Mga kawali pa katong na imong ingon nga naisumpay. Kani dayo ba ni mga sumpay na dili? Pwede di sumpayon ma'am? Kani na mga sumpay naman ay kalalay na mga kulor. Okay ka-adventure mga buwak nga gipang sumpay-sumpay. Pila ka kulor na nga gisumpay mo kaduha ra? Naitulo na upat. Okay ka-adventure to makita ang mga bumbil ni Ma'am Gingging nga mga bumbil nga gipang sumpay. Ang gipang sumpay mo toy 500. Ang wa sumpay at 250. 250 ang wa sumpay, ang gipang sumpay ka-adventure 500. Kani mo ni siya gisumpay ni siya. Kani siya ato makita gisumpay ni. Nay pila mura wala gini nay puti nay. Wa gisumpay ma'am. Tanaw ka-adventure ato makita ka-adventure nindot kay tanawon ka-adventure kuan ka-adventure. Murag upat ka color gisumpay ma'am. Upat ka color ka-adventure gisumpay. Na ay nindot ka color nga violet. Saan violet ma'am? Mura mag pink, murag pink. Pink na ay puwa ka-adventure nga gisumpay, na ay puti gisumpay, na ay orange gisumpay. Upat ka buok gisumpay ma'am. Gabi ka amazing ka-adventure to makita ka-adventure ang gisumpay. Puti, puwa, pink, na ay orange. Mo na siya tag 500. Gabi ka-adventure, pwede di sumpay-sumpayon ang mga bumbil ka-adventure. Upat ka klase. Mo kaning wa gisumpay kining orange, puti og kaning pink, mo na siya tag 250.
Tag 250 ka adventure ang waswasong paya. Napay mga laing mga buwak diri si Ma'am Gingging ato makita ka adventure. Imo gyud ni Ma'am? Ato makita ka adventure. Mga lain-lain nga klase nga buwak. O napoy kanang gagmay dahon nga bumbil nga mga pink ka adventure ato makita. Adventure kanang okay sa tay mahiligon nga mga buwak. Ari alang si Ma'am Gingging diri sa Barangay Gabi. Located ni sa Purok Size Barangay Gabi diri sa Ubay Bohol ka adventure. Okay rin siya ato makita ang panginabuyan karon mga buwakan ni Ma'am diri sa Barangay Gabi. Kaway Ma'am. Kaway mo ni si Ma'am Gingging Dagoplo. Oy ka adventure, manghinaot ko nagmalipayon mo sa akong video. Ayaw kalimot pag-subscribe sa akong channel, Renato Adventurer. Ayaw po kalimot pag-click sa notification bell para makasunod mo sa akong daghan nga video. Daghang salamat ka adventure, God bless. Kaway Ma'am, kaway.